karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Tuan na sila, day. Uy, kuya, wagod atong babayhana, day. Sa dihang si Dong James pa ang naa sa imong kiliran. Naa siya nga muilog ni ini. O karon niya si Dong Jeff na sab ang naauban nimo. Niabot na sab siya. Niliot og isina ninyong duha ni Dong Jeff. Nagpaila siya nga siya'y asawa ni Dong Jeff. Og iyang gipugos sa pagda. Pas ilan, no? Pagkakontrabida, yun, ay. Nganong ingon man ni ini ng tirang? Ang unsa man day, Laura. Si Jeff nga sasama sa hitsura sa akong bana. Mausap ang nalambikit ni Dayan. Mao'y nahimo niyang bana. Kalagpad ang akong unang tirang. Oh, gusto. Mupauli ta sa tong probinsya nang gusto kong adtuon ang lubnganan ni James. May sutaon ko dito. Ha? Oy, unsa may imog sa taon, day? Unsa man day, Laura? Mami Laura, si Daddy Jeff, atong kuhaon. Ay. Di ko gusto malayo si Daddy Jeff na to. Sige na, Mami Laura. Ato siyang kuhaon. Francine, anak. Nasundan ko kamo si Laura di at tumiaging adlaw. Paingon mo sa airport. Ikaw na nagsakay sa auto itong. Ug nagsunod na mo, bibundol sa mga sakyan. Oh, ako. Og magpasalamat mo nga ni adtong higayon nga gigukod ko kamo na flat ang ligid sa akong sakyanan. Og wa ko makapadayon sa paggukod ninyo. Ako ang imong asawa, Jeff. Nganong kilisod-lisod ko nimo? Nganong kilayasan ko nimo? Tuod kinagduda ko. Nga kay labot sa kong kinabuhi. Ug kining singsing. Mao kinamagtug-an kung kinsa ko. Ug si Laura ug James dunay ingon ini. Nagkakita si Laura ng mong singsing. Dili ka nga may kaluha ko. Ug sa diyang nadisgrasya ni, ako ang naluwas. Ug ang akong kaluha mo'y namatay, ug mao katong kilubong na ni Laura. Ug gituhuan na si James. Dili ka na mo'y tinuod. Ug ako si James ang bana ni Laura. Ug ikaw ang kabangal ako. Ug nasakit ko sa kalimot. Gilimod di mo ang tanan diri nako, Diana. Jeff, wa kay kaluha, Jeff. Ug wa kay labot ni Laura. Patay na ang bana ni Laura. Nakadungog ka? Patay na ang bana ni Laura. Jeff? Jeff, o sabi na hitabo ni mo. Ngano ka? Ngano nagunit ka man sa imong o? Kalabat kasakit sa ko. O sabi na hitabo ni mo. Jeff! Jeff! Sakit sa ko. Jeff! Jeff! Nawadan siya sa'yo panimuot. Jeff! Jeff! Kinahanglang madako na siya sa isla. Ang ako mga tao, ang mga tao hindi ko yung dako kaganiha. Tawgot ko sila. Kinahanglang madana na mo pagbalik sa isla si Jeff. Nakabuhin ako silang nagapusan ako. Kaya lang makabihan ako din eh. Wala yung tao din eh. Ako ra. Salbahes ka, Ma'am Dayan. Sa Jeff, pasuluain taon ko nga. Nitugan ko kung hain kamusin din, Laura. Ay, maayo ganit day kay na ang yawi sa auto ni Dong Jeff. Wa niya mada. Asa naman ta, Mami Laura?
Mubalik ta sa karaan mansyon. Ay, day, nganong mo adto man ta dito, day? Si Aqualos, day, tingalig mo balik na sa pagsabok ni mo, day. Daghan para ba mga problema nga nag-abot-abot ni mo? Naapay ake, naapa si Dayan. Hastang ay gitabangan naman lang kanila inigsamok, day. O bitaw nang, misamot kasamo ka akong kinabuhi. Wa na agad kani ko kasabot. Doon na pa'y Aqualos, Dayan, si Aki. Pero doon na lang ko'y sutao ng tirang. Ang nakapalibog sa kong una-una, bahay ni Jeff o ni James. Basin og si Aqualos, day, ang ako ba? Tingalig. Dili ko mahadok ni Aqualos. Mas mayo man gani nga magpakita siya nako. Atubangon ko siya. Gusto kong atubangon ang tanang nagkahasol sa kong kidambuhi ng tirang. Gusto kong matubag na ang tanan kong mga pangutana nga ni karon sa kong hunahuna ng tirang. Uy, nausap rin si ma'am. Wala naman ipan mo. Ayaw na mo pagpangutana pa. Sige, alsahan ninyo si Jeff o ikarga sa pambot. Kinahanglan niyo makapauli namin sa isla. Lihok na mo! Hinaya ninyo sa pag-alsa ang akong bana. Oh. Di ako din eh. Jeff, maayo kinabalikan ka na sa panibuot. Sakay na sa pambot. Pero pasakyan ko ni mo sa pamot. O siya labot ni mo sa kong kinabuhi. O ayaw kong tawag ang Jeff, kay dili ko si Jeff. Unsay, Nahinumdum na ko kung kinsa ko na yan. O kining imong singsing, ang agay ini. ganang gihubo mo ka na sa imong tudlo. Ang agay din imong singsing. Ilabay dito sa dagat. Ayaw! Ayaw! Kilapay mo ginagsingsing sa atong kasal? Bakakon ka! Huwag ko na matukari kung kinsa ko. May imong gusto nga maangkon ko nimo bisag wa maapil ang ako kasing-kasing. Maangkon ko nimo bisag dunay laing binuhat nga nasakitan og napunos ka gol. Jeff! Si James ko ug dili ko si Jeff. Diha ka. Ug ayaw na makita na ko. James! James! James, ayaw kong biyahe! James, Buhay ayaw ko kong biyahe! Buhi ko ayaw ko gulit eh. Nagpaabot si Laura na ko. Di ko ikabuyan! Ako ka lang! Di ka na maibalik ni Laura! Nakadungog ka! Ako ka lang! Huwag nilabot si Laura ni mo, James! Diinal taga buhi ko ba? James! James! Nahinumdum na ko kung sikit siya ko. Nahinumdum na ko sa nahitamo. Kadakos ko kita. O, ayaw ni ko siya sigaran. Ibutang pagbalik ng auto. Ipaubos pagbalik ang auto, maluhoy ka. O, iyang gilambuyog ang sigaran. Inusa, iyang ilabay ka ng sigaran. Ha! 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 Gilabay ko sila kung kita dito sa laod sa dagat. Ug pagkauman, wala ko mahibaw sila tamo na ko. Ang ako na lang namatan, ang babaeng gusto mo guba sa mong pagbinahalay ni Laura. Oh, may taksi nga nagpaingon din eh. Ako parahon. Gatanaw lang mo! Gugda ninyo si James! Ibalik siya na ako! Ibalik siya na ako! Ibalik siya na ako! Sige na! Ma'am. Ingon sa miinit ang ako lawas. Gusto kong mapatay! Ang akong mga kamot, nahimo ko kasal. Musahon ko sa dagat. Ano di ko makita. Gusto kong mapatay yung tao. Sir, apil na ko kinsa. Mayo kay
niabot na ka si Jeff. Roberto, Sir, ipangita kang mamdayan. nagkita na mi. Pasiluhain taon ko si Jeff. Napugos ko sa pagtugaan ni mamdayan. Kung asa ka. Roberto, ikay nagtugaan kung asa ko napita makita. Oo, sir. Pasiluha yung taon ko. Mamatay ko kung hindi ko mutugan niya. Naibaw ko no siya nga nagkakita ta. Naibaw siya nga, naibaw ko kung asa ka. Kay iya ko nung nabasa. O sinabasa? Ambot-ambot ko nung sa iyang gingon nga nabasa. Basta, naibaw siya, sir. Dili ko musulti, martelyo niya nga kung kita ko niya sa kadapit nga, wa ko may baw. May mga tao man siya, sir. Muragi atong mga sinuhulan. Pasiluain taon ko, Sir Jeff, ha? Nagkatugan ko kung asa ka. Dili ko si Jeff, Roberto. Ug dili ko asawa si Dayan. Unsa? Dili ni mo asawa si Ma'am Dayan. Ug dili sa Jeff ang imongan. Ako si James. Ako ang bada ni Laura. Ug wa ko mamatay. Ha? Unya, ako ang kanang... O yan na magsulti, Roberto. Osto, wala ka ko pagbalik. Asa man ka, sir? Kulugan ti ka. Ay na lang, Noy. Tuod ka o kay Baog. O siya paingnan ni ako lakaw. Kung sa isang kuha ni nitabo karon namo ni Laura. Kaya nitabo sa akong pamilya. Kisabay akong bisita. Ako na, Lucio. Oh, Laura, ni aga sa kong panimay. Nasuroy ka man? May tuyo ka ba kanako? Husto ka. May tuyo ko nimo. Importante kayang akong tuyo nimo, Noy. Maluoy ka. Tabangi ko sa akong kahimtang karon. Oh. Ngano ni katawa ka, Noy, Lucio? Ngano? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!